Hello, mayang gabi sa tanan. Magabi sa tanan. Ulan ba po diya sa inyo, ha? Di may ulan. Perting ulan na ikan pa kaganihan, no? So, um, I hope na okay ang inyong weekend, isan ulan, no? So, kanya akong partner, ganiha, naka-appeal o prayer and fasting. Nga ako, wala sa ako ni appeal. Kaya ako po ang nag-andam silahang kana ganing lugaw para sa pag-pray. So, ako ang nagluto ganin. Ang nagpag-pray sa mga fruits. Nimi kagabion, aniya kita sa hanginan. Alam sa atong sigilanon. Sa atong episode na Usapang Mag-asawa. Usapang Mag-asawa. Ang atong topic karon mahitungod sa pagpabunyag or didikar. Sa mo ang tawag ana is didikar. Unya sa Catholic is bunyag, no? Napoy gamit na og Christening. Mo na bunyag. Lagi. Okay, so ang pagpabunyag ba or ang pagpadidikar sa anak kinahanglan ba nga bongga? Mo na siya isa ka pangutana. Ako sa kapag na kinahanglan ba nga adunay pagpabunyag? So ang ato panguntan nga kadtong kung bongga depende na siya, no, kay nindot manggud pud isa ka ng mga parents gani kalipay pud nila nga mahatag ilang anak o in granding nga bunyag or dedication, no. Apan atong isgutan karon unsa ka importante ang mao nga buluhaton alang sa ato ang anak, no. So ang pagpabunyag or ang pagpadidikar sa tong anak usa ka na mailhan nga ato siyang dalon diha sa pilan sa Dios. Mao jud na siya. Yes. So atong hinumduman kanunay nga wala may dautan kung magpabongga ta, pero atong tugkaron og unsa ang hinungdan nganong atong i-offer atong anak, i-dedicare siya or pabunyagan nato. Ang pinakatumong jud ana is ato siyang agakon diha sa espirituhanong kinabuhi. Dili lang kutob sa pagpanganam sa pagkaon, Yes. sa pisikal o sa mga bisita o maninog ninang, pandip inside, kinahanglan ato masabtan sa bahin ni espirituhanon. That is a commitment kana nga time, no, during sa pagpadidikar nimo sa mga anak or pagpunyag, usa na siya ka commitment nga imuhang gidawat ang challenge isip ginikanan sa pag matuto sa imong anak pagtultol sa insakto nga dalan nga mao ang pagkinabuhi diya sa dalan nga kabubuton sa Dios. Kinahanglan gyud nga atong mga anak ato siyang gipangga pinagi sa mga maayong gasa gikan sa Dios. Ug tungod niini ato siyang halad sa Dios pinagi sa gitawag nato og kanang dedication sa atong anak dala sa Dios. So, ikaw ba isuon panahon sa nagpadidikar ka sa mga anak or nagpabunyag ka, unsa ba ang imuhang tumong? Bag-uhon nato ato ang tumong, no? Dili lamang kay kutob lamang kita sa physical setup sa ato ang celebration, dili lamang kay kutob lang kita sa pag-andam og mga bongga nga mga pagkaon, kundi ato gyung barugan nga ang ato ang pagpahitabo og sama ni ana nga buluhaton, it is a commitment sa ato ang anak nga mahimo ta nila nga guide sa ato ang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga agakon gid nato sila sa tama nga dalan, no. So kay nomdom ko sa kang Renz gani sa during sa dedication ni Renz na ay isa ka lechon nga baboy, barato pang baboy ato, na apoy gimatada, bongga kaayo. Bongga kay sa ana jud kay karon daghan pa gyud ka ng mga pictorials, daghan pag mga preparation karon na mga giveaways, na invitation. So ing ana daghan kaayo apan hinaot nga sa tuang pagbuhat sa mga ing ana dili jud mawala ang tumong nato sa tinuod, ang tinuod nga tumong sa pagkandak og tawag na dedication or bunyag nga maugyod ang pag-agak sa ato ang anak. Dili lang siya mahuman. Mga paghuman sa dedication, paghuman sa bunyag, wala na. Bongga kaayo, pero wala na. No? Kana siya, ato agyon na siyang barugan
nga sa diha nga ato ang buhaton sa tong anak usa na siya ka commitment gayod nga atong agakon ang atong anak sa insakto nga dalan. Ingon pa sa Proverbs chapter 22 verse 16, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Mga igsoon, dili lang nato andawon atong anak ug mga anak sa dito sa kalibutan sa eskwela pag-atiman kaniya apan kinahanglan labaw sa tanan atong masabtan unsay kakuhan sa kinakanan Yes. silang mga anak espirituhanon. Ato ba nang gitudloan kampo? Or ato bang gi-expose ra siya maayo sa mga gadgets, no? So, samtang bata pa, atong anak, ato gid siyang giyahan, no? Ay, doon na may mga motipas gyapon inig kadako, pero pipila lang yun, no? Kasagaran yun nga, giyahan sa insaktong dalan, mutamod yun diha sa pagkamatarong. Sige, basta ang atong kakuhan sa pagkaginikanan do agakon ang atong mga anak. Walay dautan sa magbungga o bunyag, no? Pinagi isa na ang kanang pagpabunyag sa atong anak. Yes. Ato sandalon sa tilan sa atong Yes. labahong karagahon. Walay dautan nga magpabongga. Walay dautan nga dagkag bisita. Walay dautan Apan nga kana secondary lang na siya. yes. Ang Ang the best, pinaka-importante gyud mao ang Espirituhanon nga Yes. aspect sa bata. atong ibutang sa tong huna-huna nga sa atong paghatag sa tong anak og in grande nga dedication or bunyag. Oh, simple. In grande usab ang ato ang pagmatuto kaniya pag-agak sa insaktong dalan. Napoy uban nga ginikanan nga dili lang sa sila magpa-dedikar or dili lang sa magpabunyag kay handa. Secondary lang na handa. Yes, secondary lang na siya. Hinumduman nato igsuon nga ang tumong gyud sa pagpadidikar sa bata or sa pagbunyag, walay lain kundi ang pagpaduol sa atong anak diha sa Ginoo. Numdum ko sa akong mama, masuko to siya kanang bata nga ibiyahe-biyahe na nga wala pa nadidikar. No? So kinahanglan gyud nga nakadidikar na gyud siya before ibiyahe ang bata kay it's also a blessing from our Almighty Father na mahalad ang bata o anaagid ang panalangin sa Ginoong Diyos. Mga bata pinangga man na sa Ginoo no. Naanagid sila yung blessing diya sa Ginoo pero pinakanindot gyud nga ato silang madala diha sa ato ang pagpanghalagad. Is no, kana mao gina siya kay kana sa kabatasan sa bata nga naa sa Biblia kanang being amit. Mit kanang ang batasan sa bata nga being amit mo lay gingon sa Dios nga kung sama ka sa bata makainga ka sa ngayon sa langit mit kanang mutuman nga walay pagbagulbol. Siya. So mo na nga samtang bata pa sila ato silang matutuon diha sa pagkamatarong. So, ang dedication or ang bunyag ko sa kasimbolo sa tuang commitment nga agakon na to atong anak. Mana may handa, bongga o wala, ayaw mo ang nga babag, Ididikar na to nga ipadidikar nimo imong anak, ayaw mo ang babag ang pagpangandam pisikal. yes, mga handa Mga kay handa. secondary lang na siya. Ang pinakatumong gyud nato maagak ang atong anak sa insaktong dalan. So kana lang siguro no. Basi ma-misinterpret nga mga lain ng maghanda-handa. No. Kung naikahanda-handa, Plus sa plus factor. plus factor na siya. Pero ang pinaka-main, ayaw ninyong kalimti Spiritual nga ang atong aspect sa bata. spiritual nga responsibilidad sa atong anak, wala na human diha lang sa bunyag, sa bongga nga bunyag, kundili ang atong commitment nagsugod na diha the moment nga napagani atong anak sa atong tiyan. Usa na gyud kabugat na tong responsibilidad ang pag-agak kaniya diha sa espirituhanong pagkinabuhi, no? So, Wala lang mga igsoon, nining kagabion, usapang mag-asawa, this is Ray. and Grace Antonio, Antonio. thank you so much for watching and happy weekend everyone. Thank you. Bye-bye.